Karon lang gid mong mga klasmita mo, isumbong gid ta mong papa. Isugra ba kay tus papa biya? Isumbong gid ta mo. Sige magpangaway na ko ha. Bantay lang gid mo ron. Adtuon ako sa papa bi. Oh no! Karon ay dol-dol na ko sa amo ah. Isumbong gid ta mong papa ron. Sige lang magpangaway na ko. Ay, may kini as papa ay. Karon lang gid ni akong classmate ron. Isumbong gid ko ni. Ingnon sa damo na naamoy gamay. Ay, akong pangutan-on si Papa B kung unsay English. Sanay gamay kay ako tong English yun para masuya sa sila ba. Ano mo dali-dali mo kong anak? Wa ba ka ni kontra dito? Basta yung giaway ba ka ni sa maestra? Nahibong ko nung gadali-dali na siya, gadagandagan. Pa, nakoy kontra dito sa eskwelahan pa. Unsa di English anang naigamay pa? Ako to silang ingnon na naigamay sila. Karon lang gid ni sila ron. Kahibo ka nga, di kita kabaw mo English, ako gay mo tuyo ang pangutana na. Pero, kuan, kanang, do you have small? Do you have small? Ha? Unsa pa? Ingnon ako akong classmate, do you have small? Ay,